Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tipaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Cherry. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Almost Over You. Ano ba daw sayang kaagi karon? Maganigos sa kababay gata ka Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Cherry. Ha? Mukuha gaglain katabang? O lagi, kikinahanglan kayo to dinis bahay good. Pila nakakatabang mo kalit naghawa din eh. Aw, ikaw gud. Basta siguro alang nga ang imong kwaon kay dili manghilabot sa itong mga butang din eh. Salamat sa imong pagdawat na ako, ha. Way isa pa yan, uy. Gusto sa ko makatabang sa imong pagtuon. Ayaw ka bala ka, ti. Di na kahatagan og labat sa o. Salamat, Day. Te, nakaluto na ko sa inyong pamahaw. Naplansat sad na ako ang imong uniform kang kuya. Maayo noon. Dali, dungan na lang na mo kaon din mientras tanto nga natog pa ang mga bata. Taw-taod lang ko, te. Sa'yo pa man sa kaayo. Ayaw pag sa Cherry. Sa'yo pa bidaw kayo para ipamahorong oras. Nala, sige. Pahuway lang ulit balik dito, Kaw. Ako na bahala din Salamat, te. Murag, nagluspad man si M. John Rex. Nakabantay ka? Oo, waman. Una-una lang tingalan namin mo eh. Sige na, kaon na diya. Te, sorry kaayo ha, pero napahawa na ko. Ha? Nga naman, doon na kay problema? Kuan, te. Nakita na nako siya nga nang hilabot sa tong personal nga butang. Kuya John Rex. Tinuod ba, MM? Di ba niingon ko nimo? Nga kung naa kay kuhaon nga katabang, kanang kasaligan og dili hilabtanon? John Rex? Sorry, te, pero mapahawa na ko din eh. MM? Ay, saon man ni, uy. Hangtod rin mo ko makakita kapuli ni MM. Pila naman ni kakatabang tining mga hawa, uy. Huwag magi magtugay. Saon man ako kung trabaho, ay ni. Tawagan ako kung amigang bayot, bi. Basta na siya i-recommend. Hala no? Huway! Mura yun na rason nga nagkikita ka na ako. Aron mangutana kung naaba ko'y ika-recommend ni mo nga katabang, ha? O, lagi. Ikaw ba amoy daghang connections? Ulo, uy. Di ba bago raman mo nga nagkuha katabang? Nipahawa man day, uy. Ha? Uy, ano ko taon? Nasakpan man ni John Rex nga nang hilabot. Uy, oo ba? Nala, sige. Mangita ko. O sa may preference ni mo. Gusto ko batanon nga babae. Kanang nag-eskwela ba ron? Aron basad nga matabangan sa nako sa ilang pagtuon. Nala, sige. Mangutana ko sa akong mga kaila, ha? Siri, Lord. Unsay pangani mo, day? O pila edad ni mo? Lorna, te. 17 na akong edad og taga-isla ko, te. Uy, mao ba? Mauding daot kay ka.
Ay kabala ka, dinhina mo, dili giti ka pagutman. Kung unsi kanon na mo, mo'y makaon ni mo, ha? Salamat, te. Oh, kumusta naman ang bagong katabang nimo? Pareya buyag, kugihan bataa og lambing. Maluoy gani ko kay pretigyong ni Wanga, uy. Uy, mau ba? Hala no? Luoy tingali nagkahimtang dito. Ay, magampo lang kong magdugay na diha sa inyo. May talagi day, uy. Salamat ha. O say kasulti mo sa tong bagong katabang ron. Okay naman. Wa ra kay nabantayan? Wala naman, day. Buto na ba ta? Mao ba? Maayo hinuon. Mao sabi tayo ako nabantayan niya. Gani, lambing sa siya din ako. Maayon tag magdugay na gyud siya nato, no? Mayon ta. Amaw, magkakuya, uy. Lingawan ninyo, God. Si kuya, te, ay bugal-bugalon kayo. Nga naman? Kanto ko ng pagbag-o pa na akong abot. Wangkig ko no kaayo ko. Karon kini gwapa na kuno ko kay naunod-unuran naman ko. Mao ba? Tinuod man sad. Thank you kaayo ninyo, te, ha. Tungod man sad gud ninyo kay nabati na ko nga dili ko lahi ninyo. Basta magtarong ka lang. Tarongon ka sad gyud namo. Thank you, te. Sige na, te, kaon na. Sige. Ang mga bata, wa pa nang naog? Nakakaon na si CJ, te. Si Inigo maiwa pa. Ha? Nga naman? Ma, pasadi lang nako. Nak, noon sa man ka? Pila na ko kaadlaw nakabantay ni mo. Mura kag naigili ka yan, naki problema? Wa, may. Nahibaw kong naa. Sulti ko tinuod. Ma, Ngano? si Papa ug si Ate Lorna, Ngano? nakita na ko sila, ma. Kadaghan na. Sa kwarto ni Ate Lorna. Unsa? Unsa ba ka? Kalit magpadag ba? Tinuod ba? Doon na may relasyon ni Lorna nga atong katabang? Nabuwang na. Ay patagag panangil, oy! Lorna! Lorna! Wala si Ate Lorna sa iyang kwarto, ma. Wala sa kanyang mga gamit. Hayop ka, John Rex! This is City News ni Patol ka! Chere, unsa ba? Ay, good ko butang-butang eh. Nakita ka pa. Kamong duwa si Ate Lorna. Itugan yun eh ka, ha? Sa ato pa tinuod ka di ay! Ha? Hayop! Baboy mo! Labi na ka! Gusto na! Hayop ka! Gusto na! Ay, kupon ah! Kung di ka gustong mamatay! John Rex! Pagyapon muli si Papa, ma. Wa paghihapon na ka. Sorry, ma. Sagid na ako. Kung mapan ako, misulti ni mo, dili unta mo mag-away ni Papa. Nak, nakayo pagsultian na. Wa kay sa, ha? Ulion paghatang Papa, ma. Inigo.
na-stress ko. Ngano? Naglagot man ko. Sidang ni chika kanako nga na-affair mo ba na o ang batan-o ninyong katabang. Giaway mo gito na ako katong akong kailang nag-recommend ato niya. Unya, ni unsa man siya? Oh, laliman ka. Niingon siya na ako nga biniyag nag-usab na itong bataa. Kayang style ay atong katabang ninyo, magbaligya dito sa iyang unod. Nana dito'y kuan. Kuan baka na bang naana na dito ba mangway kahadlok. Unsa? Tip. Og na pagid ay, na tanawa rin picture oh, ng tanawa oh. Imong bana og ang inyong katabang sweet kaayo sa bangka oh. Ay. Uy mga nuhuna nga naa sila gigubang nga pamilya. Ginoo ko. Mo rin wala miuli nimo kay ni kuyog na din sa babae dito silang isla. Mga hayop sila. Gabaan po ta sila silang kipuhat na ako. Tungod sa akong kalagot nila, akong gipost sa Facebook na ng ebidensya nga nakuha na ako bahin nila. Og wa ko magdahom, nga dili lang day kausa kini gibuhat sa akong bana, kung dili makadagang higayon na. Naay ni reach out na ko uban namong katabang nga mga batanong babae sa una, nga nisulti sa experience nila sa pagbaboy sa kumbana nila. Naay uban ni ingon nga nabugos sa kumbana nga hilabtan sila og bayran. Unya ang uban nakasuway gud og gihikap sila sa kumbana, hinungdan nga namahawa sila. Grabe kaluog ang amahan sa akong mga anak. Nagtuo kong nakailan na kay ko sa kumbana, pero wa pa manggid di ay. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.